Ang 50th Infantry di Malulupig Battalion of 58 IB, ubos sa pagpangulo ni Lieutenant Colonel Leoncito I. Grezula Jr., may pahigayon sa usa ka mahinungdanong kalihukan sa sitio Lantad, Barangay Kibanban, Balingasag, Misamis Oriental, ni atong Enero 12, 2025. Atol ni ini nga panagtapok, si 76 kakatawhang lumad o IP nga mga leader gikan sa higaunon tribe formal nga mideklarar sa ilang pag-atras sa suporta alang sa Communist Party of Philippines New People's Army ug gitudlo nga ang maong grupo isip persona non grata. Ang mga misalmot nga mga leader gikan sa nagkalain-laing lugar, lakip ang Barangay Bantaawan Hingoog City, Sitio Lantad, Barangay Kibanban, Barangay Bulahan, ug Samay sa Balingasag, Misamis Oriental. Ako dili matukib ang akong pagpasalamat sa mga sunduluhan kay dili ni mahimo ang Lantad karon ug walay tao sa Lantad kung dili pa ang mga kasundaluhan. Nagtuo ko nga pinaagi sa atong panagtigom o panagtuo ko nga pinaagi nini sa pagpaningkamot sa 58 IB, labi na sa atong halandong gobernador sa probinsya sa Misamis Oriental. Siyempre, na ang kabulahanan nato. Gani, kanunay kita nga nagaampo pinaagi sa ritual, kay mao ka na ang inabuhi sa usa ka tribo. Ug nakita nato ang pag-ila, dili lang pag-ila, nakita nato ang pagrespeto sa atong mga kasundaluhan nga ilang giila ang atong mga katungod. Mo nang hindundan nga niyata dinhi og hinaot nga kining tanan dili lang dinhi sa barangay Kibanban, dili lang dinhi sa sitio Lantad. Nga kung unsa man atong mahimo dinhi makapalapyag o makapaabot nato sa nagkalaing-laing tribo hantod sa entero Pilipinas. Masaya po ako at nagpapasalamat sa Panginoon na nangyari ang event na ito at ako'y naniniwala na ito ang magsisimula ng patuloy natin na daan papunta sa kapayapaan. Ang deklarasyon nga gihimo sa mga leader sa tribo higaunon nagsilbi nga usa ka kusgan nga pahayag batok sa kapintasan ug kaguliyang. Nagpalig-on sa ilang pagsalig ug pag-uswag sa usa ka malinawon ug progresibong kahimtang sa sulod sa ilang mga komunidad. Gilauman nga kini nga kalihukan makadasig sa ubang mga dato sa sulod sa Area of Operations sa 58 IB nga mosunod niini. Ang 58 IB sa pakigtambayayong sa lokal nga gobyerno nagpadayon sa pagpalig-on sa mga lakang sa seguridad samtang nagpasiugda og pagpangasabot sa tanang stakeholders aron makabot ang malinawon nga kinabuhi.